Doon ako'y pangutanan ninyo, heart-to-heart question. Gusto ba mo musunod ni Kristo o dili? Gusto. Congratulations. Kanya kay gusto man mo musunod ni Kristo, mo nga andam mo mubuhat kung sa isugo ninyo. Andam dili. Ingon siya diri, inyo kunong dumtan ang inyong inahan, amahan, mga anak, igsuon, inyong kunong dumtan ang inyong pamilya. Kunya, andam mo mabuhat, anak. Tanawar. Mura kayo inyong pag-ingon nga, musunod mo ni Kristo. Kunya, mo ingon niya diri. Naminaw mo sa Ebanghelyo, isa kung musunod mo na ako, dumti. Sige ko no, trial. Ingna ko no na imong kanang nagtapad nga pamilya ba, imong bana, asawa ba, ingna ko no, sukat karon dumtan na taka. Di na ko nimo. Sige daw, ingna. Sige. Di ba katong paruso na? Na? Nya da pa jud, abi ninyo kana ra, napagitiri. Ingon siya, kung dili ka mo makabiya sa inyong katigayunan, dili ka mo angayan nga akong tinun-an. Dili mo makasunod nako kung dili ninyo biyaan ang inyong mga katigayunan. Kaya karon testingan nato unsa man. Andam ba mo na inigawas niyo sa simbahan, wala gyud mabilin sa inyong bulsa, sa inyong mga bag, kana tanan hasta cellphone, ibili ninyo diri sa simbahan. Saman, andam mo dili. Tanawa ra pagkapuyok, yung kaayo ninyo. Tig-iwan ni Kristo kung dili biyaan. So karon inig soroy sa sibot, ihurot yun ninyo hatag ng naa sa inyong bulsa. Unahan sa mga kaabag. Saman. Ikaw pa der? Oo, sugot ko. Sugot ko, pila man ng naas kong bulsa. Saman, dungan tatanan. So unsa man day ang buti pasabot ni Kristo nga murag makaingon, murag magdi mo ganahan mo sunod niya kay grabe po na pader dumtan jud ang pamilya. Nga kamot mong gani may para sa mong pamilya. Mga magay ni mong kayod diri unya ingon ana na Hinuon, di mo na pwede. Na unya mo tay mahimo kay mo ni isulti niya. Pero unsa man day law nga kahulugan ini mga igsuon sa ilabinadya sa tong pagkakatoliko, sa tong pagkabinunyagan. Sa mga Hudiyo manggod mga igsuon, aduna sila duha ka gitawag og prized possessions. Kining duha mao gini ang pinakaimportante nga ilang gikuptan. Una, ang pamilya. Very strong gyud ang ties sa mga Hudiyo sa ilang pamilya. Unang buhaton gyud nila ang tanan para sa ilang pamilya. Mao nga very strong pud sila og nationalism. Ang ilang pagigugma sa ilang nasod, strong kaayo mga Hudiyo. Unang karon ka ng Israel, bisa usaon nagtabang, ligon gyud sila kay mulaban gyud sila sa ilang nasod. Ipareha nato. Usagot raman tag bahala ng nasod. Basta doon ako'y madawat nga ako, doon ako'y madawat inig leksyon. Walang ato sa mga leaders, mo na karon, mo na initabo. Kaya di mo laban sa nasod. So di ra gyud dautan ning niya kay mga Hudiyo gani. Ilang manggi kuan man kay la importante ang ilang pamilya. Pero unsa man ibot pasabot ni Kristo? Ako mosunod mo nako, ang pinaka-importante nga possession nimo dili ang imong pamilya. Kinsa man ay ako ang Ginoo. Munay punto niya. Kanang atong pamilya ikaduha ra gyud na magsunod ra gyud na sa Ginoo. Gani sa hierarchy of values sa usa ka pilosopo si Max Scheler. Ang iyang hierarchy of values, ingon ani. Una, ang pagigugma sa Dios. Actually, this is Christian ethics. Ang pagigugma sa Dios. Ang Dios, may number one. Mabitaw na ata sa itong DepEd, siya na makadiyos. O una ang makadiyos. Dayon sunod, ikaduha sa Ginoo, ang nasod. Mo man ni hierarchy of values. So nagsunod ni sa Ebanghelyo, mo ni gusto ipabuhat ni Kristo ang nasod nga
andam nimong isakripisyo ang imong pamilya, ang imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa nasod. So bahalag wa mi kanon. Di jud ko mudawat panahon sa eleksyon. Kay para ni sa nasod, mas taas og value ang nasod. Then sunod sa nasod, muna dahil ang pamilya. So bahalag wala ko'y akua, basta ang pamilya. Matagaan ako sa ilang ikinahanglan. Then ang katapusan na dayon, ang kaugalingon. Pero doon ay nawala ani, nga hierarchy of values, nga mao po ni ang gustong ipabati sa simbahan nato karong Dominguha, ang kinaiyahan. Kay wala man tay nasod, wala man tay pamilya, wala po na atong kaugalingon kung walay kinaiyahan. Kung guba ang atong kinaiyahan. Mao nga diha po sa hierarchy of values, pwede siguro nga ang isunod nato sa Ginoo ang kinaiyahan. Kinahanglan nga doon na po tayo pag-amping o pagpakabana sa atong kinaiyahan. Diya itong simple nga pagkinabuhi. Nga mo itong hisgutan karon. So ang hierarchy of values gustong ipahanay to harmonize our life. Kinahanglan nga doon na usay right priorities sa atong values. So una ang Ginoo. Kaduha, sa ikaduha, kinaiyahan. Ikatulo, atong nasod. Ikaupat, ang pamilya. Ikalima, kita, katapusan. So mao ni ang hierarchy of values. Unya, matod pa rin ni Kristo nga kung dili ninyo biyaan ang inyong katigayunan ug musunod nako, dili ka mamahimo akong tinunan. So unsa may buti pasabot? Nga kung unsay atong katigayunan, unsay atong nahuptan sa atong pagpaningkamot, ingon anaon nato paggasto. Una ang Ginoo, sunod kinaiyahan, sunod nasod, sunod pamilya, sunod ang akong kaugalingon. Kung doon na gani distortion, doon ay pagbalit-ad ni ining maong paghatag og bili sa atong kinabuhi, we will all suffer. Adunay dakong kalamidad nga mudangat nato. So mo na nahitabo nato karon sa atong nasod. Muna nga daghan kayo taog problema. So muna magsugod ta. Dili ta magtudloanay sa mga kamot, although nga isa man ninyo ang wala tigtanaw ba magbalita? Anang nahitabo karon sa flood control? Tigtanaw mo ana? Unsa inyong debate? Ha? Naglagot. Kamo nga mga nidawat ba? Unya ingon ana nahitabo. Unsa inyong gibate? Unsa gibate? Oo, makonsensya. Nangutana jud ko distant relative nako nga naa ba diha? Naa sa DPWH, then kanang naapod na ay posisyon sa gobyerno. Ingko unsa man gyud ay tinuod nga score anang naa? Nga grabe naman na kayo. Nakakuha ra gyud kog detalye. Ingon siya, Father, lisod jud kayo. Father, kay ako sige biya kog simba. Nya, napadyo ko parinti nga pari. Actually, ako siyang pag-umangkon kay engineer man siya. Nasa DPWH. Pero Father, ako man po'y mataktak sa trabaho kung dili ko muuyon sa system. Kay ang hirap ang trabaho, siya ay inspection dito. Sa naa dyan, tinaw dyan na Father, pero anak mo na Father, patong-patong mo na dito sa taas, dahil akong boss diri, naamo na tanan Father. Dan katapusan, ang kontraktor, siya na dayo mag-control. Saan niya pagdigamo ang proyekto, na di rapod siya maalkansi. So karon luoy kay mga kontraktor. Aw luoy nga murag dili rapod, pero luoy ba kay nga naman sila ra may gihanukan di man na kanang kontraktor usara na siya ra na recipient sa tanang mga binuang. Pero mo lagi na system pa din. Nangutanan na po ko atong naiposisyon sa gobyerno. Ikaw diha ba? Sa madyoy ko ana, ikaw naara ba ka diha? Siya, Father. Abi niyo, Father, sa tinud anay lang, di man po ko makabawi. Good. Mapildi man ko, kay unsa may akong igasto sa sunod eleksyon. Nga karon ang gasto, Father, dako-dako naman. Muabot naman kuno nag mga 100 million. Kung dako-dako nga lungsod niya, mayor ka, mga 100 million man daw. Amo tinuod baka na. Mo yang sulti.
Nya kung ingon ani sa taas-taas, mudako pod. Kaya ang mga tao karon Father, di naman po sila mabutar kung dili jud makadawat. Na. So usahaw man namo pagbawi, di na may kadaog sa sunod. So mo na nahitabo karon. So sa dili pa mo mutudlo sa inyong fingers, aning mga kurakot na itong mga naa diha, na obvious kaayo nga involved niya, mura po yung nag-investigar, si Ginoo ko. Kapag mapailad mo, anak, na maunay naa diha, pero sa dili pa ta mo tudlo o mga suko nila, mag-una siguro tagkasuko sa atong kaugalingon. Muna, nga ang solusyon, kining nasa Ebanghelyo, atong karoon ang atong hierarchy of values, na pa may 2028. So atong yung tistingan, number 1 ang Ginoo. Anak, dong, yung bana, yung inon, or ang bana mo yung decide, kung mga bana nga na, decide yun, dili yun ta, limpyo. Para sa Ginoo. Number 1 ang Ginoo. Sala man ya, para sa atong kinaiyahan kay, mauni, guba atong kinaiyahan kay, basta lang makabawi. Hala, kab-kab yun diha, putol yun diha, basta makabawi lang, di naman na maguna-una. So ato ayon, kay para ni diha, sige, karong 2028, sugod karon ha, kitang pamilya ha, wala na kita. Ako po, ingnon po na ako kung pamilya kay, pasigwa po ko kabantay, nagsikog, wali dire, nagkamkam po nila mga kamot. Pantay lang to inig eleksyon, kay balo kong nang dawat, apil nang naa dire. Ako po ko, sige, ingon ana ta, karong 2028, wala, Jud. Yung ingnon na to ng mga mayor na to, gobernador, ayaw na may tagai. Ayuha ng karsada, flood control, tulay, ana, hospital, ayuha ang serbisyo sa gobyerno, maura na, bahala mi diri, ningkamot, ning-amo. Ayuha lang, ana ta, hinduta siguro, no? So man, ganahan mo, ana? Destroy, ganahan mo, ana? O mo sakripisyo, yun ta. Sa ngalan sa Ginoo, isip mga Katoliko, kay basig may lang po mo gana-gana ron, niya magkamahal mo na, 2028 mo, abot na nag, gigag 2,500, 3,000, mahimo na ng 5,000. Ya, andam mo balibad, anak. Destroy, kamo na ni Madre ba? Andam. Bantay biya na ha. Pero tinuod mga igsoon, hierarchy of values. Huy, ikaw Brad, para ni mga kaabag, huy, mga kaabag, di na lagi mo manginom, wala na lagi hubog, inig-meeting ninyo, wala convention, di na mo uli sa balay nga magsuka-suka, mga kaabag niya, limpyo na mo tanaon. Moingon din mga kaabag, para ni sa Ginoo. Hala, kamu lagi diha, inyong mga basura, di na mo patakaglabaw, bisag asa, nagsigregate na mo siya mga basura, para sa Ginoo. Hala, wala na lagi engineer, wala na lagi under the table, wala na lagi mga binuangga, para sa Ginoo. Niundang na lagi mo diha, wari, balbag, ang mga suba, pa namang po'y putlon ng mga kahoy di rin, no? Nahurot naman na, nananom na lagi mo kahoy, para sa Ginoo. Ala, ikaw lagi pre, gibiyaan na lagi ito imong uyab, imong silingan, siya para sa Ginoo. Ikaw lagi, Pader, wala lagi ka nanguhag mga halad na mo, wala ni mo gideposito sa imong bangko, di na ka sige sa imong bisyo, wala ka namalit o property, imong pong pari, para sa Ginoo. Ana, nindot tayo kaayo. Diba? Simple lang yung solusyon. Na sa ito mga kamot. Sige, rata nag-post ng Facebook. Sige, away-away din mga Pilipino. Nag-unay na ta. Pero ang solusyon, naara sa atong mga kamot. Kita ragyo magdesisyon, ana. Nga itong tarungon, unsa atong tagaag prioridad sa atong kinabuhi, sa atong pagabuhaton. Diha na lang ko taman, kaya mingon na sa mga priority po ng oras sa imong wali, Pader. Hundang na ta. So mag-ampo ta alang ni ini. Dili ta mga suko, dili ta, pero kinahanglan manubag po na mga kuanda sa hustisya. Pero di ata anak kay negative energies ang atua, tabang ta kung unsay makaayo. Buhat ta kung unsay makapaduol nato sa Ginoo. Kay diha inoon nindot ang dagan sa atong pamilya. Diha noon kita mahamugaway ang atong panginabuhi kaysa pagbuhat ug dili maayo. Apan kitang tanan maimpyerno. Amen.